Good day everyone. I am Emilio Montejo Jr. and my task in this afternoon is to discuss the continuation of the types of non-random sampling, some examples of non-random sampling, and when to use non-random sampling. So there are 5 types of non-random sampling, and the 1, 2, and 3 were discussed by Miss Ermalyn S. Cago. And number 4 type of non-random sampling is judgment or purposive sampling. Researchers select the samples based purely on the researcher's knowledge and credibility. In other words, researchers choose only those people who they deem fit to participate in the research study. So in judgment or purposive sampling, from the word itself, purposive, no? Kung sa iyahang purpose, sa iyahang study, dito ra siya ang researcher is kuan siya, pili siya sa iyang sample, depende kung sa iyang gituhan nga fit ng mga participants sa iyahang research study. So, the process of selecting a sample using judgmental sampling involves the researchers carefully picking and choosing each individual to be a part of the sample. The researcher's knowledge is primary in this sampling process as the members of the sample are not randomly chosen. So, diligid siya randomly chosen since part man siya sa non-random sampling. So, man siya nagkuhan og kanang bunot-bunot nga pareha sa random sampling. So non-random siya kay mupili ra siya kung sa mga participants kung unsa man gani ang iyang gituhan nga kana sila expert na sila ana. So pilion na niya diretso na niya og pili ang mga participants. It is most effective in situations where there are only a restricted number of people in a population who own qualities that the researcher expects from the target population. So, example niya is, for example, imong research is all about education. So, sa imong population, ang imong lang adtuon dito or imong lang pilion nga mga sample is katulang mga expert sa field of education, especially itong mga principals, school division superintendent, or kanang mga teachers nga mga dugay na sa serbisyo, no, experts sa nga field. So it is usually used in situations where the target population comprises of highly intellect individuals who cannot be chosen by using any other probability or non-probability sampling techniques. So pintahay ang imong gusto nga research nga in the field of education. So kung imo siyang gamitan og probability sampling, lisod siya kay basin og ang katunanong mga mas makatubag ato nga research nimo, di na nun siya maapil og bunot-bunot kung gamiton nimo ang probability sampling. So nindot gid siya nga gamiton nimo ang purposive sampling para nga makuha gito nimo tong mga highly intellect individuals. So there are advantages of purposive sampling. So samples are chosen well based on a certain criterion. So mo to nga kung unsa imong gusto nga makuha lang ang mga samples, mo gyud imong makuha. No, dili kay naay mga makasagol nga dili dayto mga expert ang field. Then, there is assurance of quality responses. So, syempre, kay mga maayo man sila imong napili, makatubag yun sila kung sa imong mga pangutana. No, makuha gini mo ang gusto nimo nga makuha nga tubag sa imong mga samples. Next is the disadvantages. So, ang disadvantages po niya, bias selection of samples may occur. So, naging mga bias na yung mga bias gid siya kay ang pagpili nimo gipili gini mo siya nga kanang dili man lagi siya random. So gipili lang nimo kung unsa imong gituhan nga
kanang mo sila mo makatubag sa imong research, base sa imong research. Then time consuming process pud siya. Kay imo magid siyang hasasan og maayo, pilian magid nimo sa maayo sa population. Kung kinsa gyud yung mga maayo nga field. So magbaw pa ka og kuan. For example, diri sa division sa Bayugan, gumingka SDS imong atuon, moadto ka pud ka sa lain nga division para mapangutanan po nimo kung sa ilang kuan sa kana research. So time consuming gyud siya. No mo travel pa ka, magkuan pa ka sa ilang time kay basin og wala sila diha kay busy sila. So very time consuming gyud siya nga process. So the next type of non-random sampling, the fifth one is the snowball sampling. So snowball sampling, dili man gini siya familiar sa tuwa kay snow sa gawas ra man gini siya. So ang snowball sampling, ang iyang idea ni is that kuan siya snowball, no, naglingin nga snow nga gikan siya sa babaw, then nasa slope nga gipaligid siya tong gamay nga snowball, then pagtagak niya nakakuha siya og mga snow diri sa surfaces, then antod nga nakadala siya nagkanam siya kadako padulong sa ubos. Mo siya ang concept sa snowball. So it helps the researchers find a sample when they are difficult to locate. They use this technique when the sample size is small and not easily available. This sampling system works like the referral program. So referral gini siya, mag-refer siya kung kanang asa ni siya nga mga respondents, no, refer siya, or kanang kanang nasa ilain nga word or line nga term gitawag siya og recruit. So mura siya mang-recruit siya. Ang isa ka respondent pang-recruit siya another respondent. Then the existing subjects provides referrals to recruit samples. Nara siya recruit samples required for a study. So this one mo yung gingon kay ina nga snow nga gamay pa padulong siya ubos nagkanam siya kadako. No, kay nakakuha man siya og mga snow sa surfaces ngayang agian. So snowball sampling. So there are three types of snowball sampling. First, we have the linear snowball sampling. The linear snowball sampling, the formation of a sample group starts with one individual subject providing information about just one other subject, and then the chain continues with only one referral from one subject. So, inani ang mahitabo sa iya ha. Ang isa ka respondent ay nagkuhan siya o nang-recruit siya o another respondent, isa lang kabuo. Then, ang katunap pong isa ka respondent, nang-recruit na po siya o another respondent. Para nga, murag ang respondent na nimo ang magkuhan sa imong survey ba nga, sila na ang magpang-recruit, ikaw, kanang chill-chill na lang ka. Another type of snowball sampling is the exponential non-discriminative snowball sampling. The first subject is recruited, ikaw, nag-survey ka, imong gi-recruit ang first nga respondent, then he or she provides multiple referrals. Each new referral provides with more data for referral and so on. So, nani may tabo sa iya ha? Ang first nga ang respondent nato, mangguan siya, mang-recruit siya og duha ka buok, duha ka respondents. Then ang katuyo nakuha nga duha ka respondents, pag-recruit na pud sila og tagduha ka respondents. And so on and so forth. So magkadaghan ang iyahang ma-recruit sa lagi sa iyang title pa lang exponential, no, gikan sa gamay magkana magpaspas ang iyang pagdaghan tungod kay daghan sila ma-recruit kada tao. So inani ang mahitabo pud sa iya ha para maklaro ginato no nga kanina gi mga tao. So first is ang researcher kaning naka-white na nag-survey siya, nag-interview siya aning naka-green. Then si naka-green nag-recruit siya og duha ka tao.
Then ang katong duha ka tawo, ang recruit na pud sila og another na pud nga tawo hangtod nga nagkadaghan ang mga respondents nga referral ra siya or nang recruit ra siya. And the last type of snowball sampling is the exponential discriminative snowball sampling. So each subject gives multiple referrals. However, only one subject is recruited from each referral. The choice of a new subject depends on the nature of the research study. So may tabo sa exponential discriminative snowball sampling, ang first nato nga respondent nga atong gi-recruit is nang-recruit siya og duha ka respondents. Pero ang katong duha ka respondents, isa lang kabuk ang imong pilion sa ilaha. Gamaoy nga mang-recruit na pud siya. Then ang katong napili nimo, maka-recruit siya og duha, then ang katong iyang na-recruit na duha, isa ra pud gyapon imong pilion nato. And so on and so forth. So, advantages of snowball sampling. First, very good for locating people of a specific population. So, dali ra siya para pag-locate sa mga tao in a specific population. Kay labi na o kanang imuhang na interview is kabalo siya sa mga tao diha. Dali ra sila mang recruit kay kabalo man sila sa population. Can quickly find people who are experts on the field. Matong ginang na dali ra gid sila kay referral man siya, i-refer lang nila kung kinsa ang mas maayo nga mga tao sa population sa imuhang mga pwede nga sample. Then can help find lead users of a certain product more simply. Next. Disadvantages of snowball sampling. So, heavily reliant on the scale of the individual and a time-consuming process. So, disadvantages niya kay basin o kanang imuhang gi-survey is dili po kayo sa expert ana nga kuan, wala siya ika-refer nimo, then lisod gid siya, no? Mag-rely gid ka sa ilahang mga skills sa imuhang una nga na recruit. Kay basin og dili kay siya maayo mang recruit, no? Mo na nga depende gyud ka sa skill sa individual. Then a time-consuming process. Kay more on man siya, mang-recruit pa man siya. So, medyo madugay gid siya, no? Time-consuming process. So, here are the examples of non-random sampling. So, using student volunteers known to the researcher, researchers can send the survey to students belonging to a particular school, college, or university and act as a sample. So, mura siya example ni siya sa snowball. Isa lang ka estudyante, siya may mga recruit o another students sa ilahang eskwelahan. So, siya lang magpadagan sa survey niya imong gibuhat. Another example of non-random sampling in an organization for studying the career goals of 500 employees. Technically, the sample selected should have a proportionate numbers of males and females, which means there should be 250 males and 200 females. Since this is unlikely, the researcher selects the groups or strata using quota sampling. So, example sa quota sampling. Kay proportion, dapat proportion gyud ang imuhang kuhaon sa katong group. Another example, researchers also use this type of sampling to conduct research involving a particular illness in patients or a rare disease. Researchers can seek help from subjects to refer to other subjects suffering from the same ailment to form a subjective sample to carry out the study. So, referral gyapon siya. Snowball nga type sa non-random sampling, snowball sampling. Kay referral gyapon siya. No, dili na kinahanglan nga ikaw pa'y musulod sa ospital, ikaw pa'y makipangutana dito, kung dili sa ilahang mga kauban sa kanang sa ospital nga pareha silang sakit, no, dali ra kay siya. So, when to use non-random sampling? So, kanusa siya gamiton? Use this type of sampling to indicate if a particular trait or characteristic exists in the population.
labi na kanang specific yun kayo yung gusto nga mabaluan. So, for example, gusto nimo gusto nga mabaluan sa community. So, kato lang mga expert ana nga kanang gusto nimo nga mabaluan, no? Kana lang siya nga specific nga group of people sa population ang imuha lang kwaon nga sample. Mas dali siya. So researchers widely use the non-random sampling method when they aim to conducting qualitative research, pilot studies, or exploratory research. Researchers use it when they have limited time to conduct research or have budget constraints. So ginagamit ni siya kung gusto ka nga kanang dinalian na siya nga research, no, dinalian nga survey kay kung unsa lamang ang available para katong kagay na unsa di available mora magiday ng imuhang nga participants or respondents. So dili na ka mag-waste pa og time. Then sa budget pod nga magpalayo pag ka kung naray duol di na ka maatog layo, no? So makuha na imong budget. When the researcher needs to observe whether a particular issue needs in-depth analysis, he applies this method. So, itong example ngayon na nga, kintahin na siya gusto mabaluan ng population or sa community, kato lang po ng mga tao nga na ay common traits, no, katong naagi ato nga characteristics diretso ang iyang himon nga sample. Dili na siya mo apilon pa niya tanan sa population nya mupili na pud siya nya naay uban nga dili nimo siya kanang wala siya ato nga mga traits, so dili gid sila makatubag sa kung unsay mga pangutana. Then use it when you do not intend to generate results that will generalize the entire population. So mo to kay na dili siya mo generalize sa entire population kay gusto lang man nimo mabaluan ang specific, no, kanang nalanggi specific nga characteristic or traits nga gusto niyo mabaluan. So dili siya mo generalize sa population. Thank you for listening. Keep safe and God bless us all.